sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Jovel. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Because of You. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sa iyong kaagi karon? Mo kining sa kababay nga taga Talisay City, Cebu. Ang atong hatatampo, nagkasangahan nga, Jovel. Recorded by X Thunder Gaming. Ay, paita. Problema na sa taan kiting bayad na sad sa abang. Ay, wa pa kay sweldo, Jubel. Wa pa gyud ma. Ay, pirmi naman lang tag-ingon, adi, uy. Kalisod baya sa tong kinapuhi. Ma, Kung gisugot pa lang unta to nimong dato nga nang uyab nimo, ay dili unta ta mag-antos karon. ma. Wala ko makasabot ni mama pa, uy. Mura ba gusto niyang ibaligya na lang ko para lang mahawas tas kalisod? Pasensya na kayo, nak. Kundi palang untak ko masakit to. Manarbaho ginunta ko para ninyo. Unsaon nga puno-puno naman lang kalisod ninyo din eh. Pa, Imbes nga mutabang. Ako naman hinuoy. Usas na kaingon nga naglisod mo. Naapay tambal na ko nga mahal pa kayo. ayaw pagsultian na pa. Nahibaw kang dili na tinuod. Pero sige lang pa. Maningkamot yun ko. Mahawas na lagi tas kalisod. Jubel, Na, wala bagit ko'y kwarta, day. Nagpaabot pa sa ko sa tong spiltong. Maulagi, uy. Hasta bitaw ko. Kung buto na unaon, kuwang na gani kayo ning atong sweldo. Maong cute. Ay, tuo di ay. Dinhibit to si Jomar gahapon. Nangita ni mo. Nga naman? Unsa naman say tuyo niya? Patawagon ko no kaniya. May offer ko na siya ni mo. Offer? Unsa man nga offer? Ako mo'y muhatag sa tanan ninyong panginahanglan. Unsa? Nga naman? Kumusugot ka lang nga makigminyo na. Time pa, Jomar. Nga nung giagta mo ko ni Mugminyo nga dili man ta uyab. Joel, kanangog makatunan na na. Labi na kung akong ihatag di mo tanan. Una-una, di na ka maglisod. Si mama ni mo, di na bagyaw-iro. Si papa ni mo mahatagan na ni mo sa iyang tambal nga. Di na maglabad ang imo upangita o gasa ng kwarta nga ikapalit. Oh, Gaan na kayo niya ang imo kinabuhi. di unsa nimo pagkahibaw-bahin, ana. Nangutan ako si mga amiga. Pero Jomar, nga nung ako man, sa kadaghan og babay. Love ka. Ingon na na ka simple, Jovel. Jomar. Sugot dayon, day. Pero day, di man ko ganahan. Wag ko ma-in love niya. Ay, pagsigig agad ani mong gibati, oy.
Ang importante, maluwas ka. Ang imong pamilya. Wa man tuod ka ma-in love niya, pero sure ko, magmalipayon unya ka. Kinindot naman niya kayo mong kinabuhi. Day. Tinawad ka? Nisugot ka na nga mag-meet niyo ta? Oh. Pero kinahanglan nga mga tubang sa kanila ni Mama. Sige. May problema. Uy, kadaghan ba ni mo gidang pagkaon dong? Ingon na ano yung magindi basta mamay. Mamay? Jovel, magminyo na mo? Oh, Ma. Magminyo namin ni Jomar. Ay, salamat! Salamat sa Ginoo! Recorded by X Thunder Gaming. Thank you. Thank you. Finally. Ako, nakit ka. Jomar, pwede dili lang una ron. Oh, ganun din. Joel, kasado na ta. Dili na maayo nga baliparan ni mo imong bana. Ayaw agad kong baliparan yan, Joel. Jomar. Oh, Unsa may soda ning sobre? kwarta. Aron may mapadaga sa iyong pamilya. Salamat, Jomar. Ay, salamat kaayo, nak. Way sa pa yan, Ma. Og hoy, ikaw. Ayagid pagsupak-supak anang Jomar, ha? Pahimo silang iyang ipanghatag di mo, nak. Gamita ang imong utok. Ma. Joel, ayaw na pagluto, ha? May dakong para panihapon na to. Sige. Og may importante kong isulti ni kulin ako. Okay, sige. Undang si mo trabaho. Unsa? Gusto na ko nga anhin na lang ka sa bahay. Pero, Nga naman. Mareklamo ka? Hatagan mo ti ka sa tanan ni mong gikinahanglan, di ba? Sa imong gusto. Nga na mo trabaho pamagil ka. Jomar. Kumana nga kung gusto para wa na tay problema, Jovel. Oh, Jomar. Jovel, pag-ilis kay may tambungan tang party. Ha? Wala ba ko'y sinina pang party? Nagdago. Namalit kong daan. Pilay lang ko niya to. Tuwas kwarto. Ready na ka? Ay, ka mga sexy man ani, uy. Dili mo ko hilig og mga ingon ani. Pues so good ka ron. Maganadanad ka ng musul o buging unana. Kay gusto na ko nga ipakita sa kong mga amigo kung unsa ka sexy o kagwapa sa akong asawa. Oh, Wow, pwede mong asawa. Ay, kaswerte ko ni mo, Jumar. Of course.
Kamaubay akong mamili, pre. Aba, mayo kay wali mo pili ang imong tiguang nga uyab. Pre, ayaw na lang paghiskot ato. Respeto sa akong asawa. Dinhi ka lang bulakaw ko. Okay, Og basin og madugay ko guli. Panglak na lang sa pultahan. sige. Ayaw ba ni kinabuhi awi. Naay kwarta. Pero, dilisad ko makalakaw. Bahala na. Mula ako. Mag-shopping na lang ko. Jovel? Wow! Ikaw na! Day, kumusta? Okay na. As usual, gihapon ko na trabaho sa mall. Ikaw, kumusta? Uy, kurtahan naman kay kagpurma. Uy, lahi na kayo mong purma karon. Mao may gusto sa kumbana. Sige, pagpili lagi. Ano ba na? Okay. Pantay ka, ha? Okay lagi. Ngayon di kayo. Jomar? Ma? Juvel, Jovel? nagunsa ka din eh. Oh, nag-unsa ka din eh. Di ba, giingnan tamang ka nga ayaw gawas? Nagunsa ka man din eh. Kamo mo ay nag-unsa din eh. Atay pa. Nganos... Oh. Ikaw, ma? Ikaw mo ipasabot sa amigo ni Jomar nga iyang nauyab? Juvel, paminawa. Buhi iko! Kaluod ni mo! Jovel? Mga naman! Ngano na kayo mo makagbinuang ni Papa? Masakiton si Papa o yung gibinuangan pag hindi mo? Ay, mauman gani. Masakito na imong amahan. O sa may makuha na ako niya. Ma! O ikaw, Jomar. Ngano nakingminyo pa man ka na ako nga si Mama man na imong gusto? Tungod kay wa may kagawasan. O kung maminiho mo, dili mahibong ang mga tao kung makita mi nga nag-uban kay inahan ko siyang asawa. Grabe ka, ma! Wa man na ka maghuna-huna na ako og ni Papa. Salbahis ka! Wait. Magbuwag ta, Jomar. Og pag-uban mong duha. Wa ko masakit tungod kay bana na ako si Jomar. Nasakitan ko sa gibuhat sa akong inahan, ngadto sa akong amahan. Og sa sakripisyo nga gibuhat nako para sa akong pamilya. Samot na, nga murag gitraidor ako sa kaugalingon akong inahan. Dini na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kato mga higalan kaagi ni Jovel gatakatalisay City Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit kadakalahan because of you. Ang mga kaagi gibahatan na duwa sa radyo ni Carol Marie Hikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanawas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw. Kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagay sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang ining tulumanon, handumanan sa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.